Diyan guys, mo ni ihang dorm guys. Kung walo ni sila ka estudyante da ni guys ga higda. So mo ni higdaanan ni Crystal na si babaw na. Saka-saka pa na siya na guys na. So salamat ka Jumambi kay malagi na ka nang nag-decide lagi si Crystal na mobalhin lagi. Wanang nakabalhin na jud mi. So nag-ready mi sa diyang mga gamit. Wala, abuga din nak. Nang si kag ubuhon. Mingaw na kasi mohong room diha nak. Yung higdaanan. Sila guys, kika nagsimba. Nandiyan namin papaidi mo simba hapon kay way mabilin. Hala, siksiha din na niya. Kabidyo niya paglarga ah. Tulog pa manggod ka. Okay ko na. Naghakot ko sa mga hanublak to ah. Naraman diha. Sikado yung kasonis na. Sayo sa pitsinyo dali. Walay signal, wa. Ala ka na nakakita ako toto. Kaya yung hidaanan niya ah. Kaya nang hinlo ko niya, hakot ko dito ha, nawag signal. Wala na load. Palit lagi ko na tag-share ng cable pa. Sige mo kagisi ha. Dili ba mo na batangan nagkaon ba? Kindi na. Sa siyang mami ko na. Tanaw, lingkod ko no. Gandra? Ilak na yung subos para di mo dagan. I-partner man sa imong kuwan, kabinit. Man nagbasod kay upat man. Kanang may gamit ka, dire. Ano sa yan? Sakto ka rin computer yan, no? O laptop, no? Tsak doy, dako kayo siya. Lata ko no. Gibutan nga na naganang kuan sa gilid mga karton. Dalara na. Puston lang yun sa karton no. Bisag diri lang, oh. Ito, ana. Diri, oh. Pwede naman, diri, oh. Imo lang tuyo ka ng tip pa, aram diri ka. Di na, karton na lang. Ano, imo lang. Kasi gilid-gilid ra ba? Tipan lang nimo ka. Sahon na niya. Lapo na. Pak. Kanang isig kakantura ba para di mabangga sa birds ba? Kaning diri ba? Aw, itabok pala lang. Oo. Tabok pa natin sa Dumaguete. Mo na yung ganito. Pagkalang lima. Wala siguro sige palit. Sige palit pa kung nagiturid sa Nicole. Kalo na sa mabasa. So di ana ma'am, niabot na mi dari ma'am. Ay buli mo ron day? Sige amping mo day. A few moments later. Ihatod siya ng papang imong itlog dibilin. Sana ulag balon itlog. Madung adlaw madung buntag natong tanan guys kanang karon di ay among ihatod si Crystal aw mauna day sa hatod si papa kay klase sa alas 7. Ya mo sunod mi kay maghatod bis diha mga gamit. Bye guys. Bye. Mag-amping ha, ay jojo ka dimot sa pagsampit sa Angel. Mauna sila guys kay sunod pug ko. Magsakay na ko og tricycle na may gipakyaw nga tricycle kay di man mo arang tong kuan. Nay gipapalit sa iyang mami. Salamat di ka diyang mami kay pinangga ka diyang Crystal. Ala ni diyang kinahanglan dadto kay palit jud niya. Nya to nagiatang nas kasada ni papaidi tong kuan, ang palit gapon sa Pesano. Di pa ka mamahunak.
itlog ng kanon. Guys, si Papa Edi na. Si Papa Edi nagdana sa motor. Ay, dito pa sudla. So, pwede na kayo dito. Kaso, garang-garang no? Ha? Garang-garang ma? Pero mahawiran ako sa lingkuranan. Nangit ka? Oo, pwede naman diha. Ipatindog lang. Dali, lapit, dali. Wala. Hindi na matumba kay diri raman ko mo request ra ko diha. Sa? Oo. First time ito ako nakasakay. Lagaw, saka na tutukaw. Saka na. First time ko nakasakay aning Martin 8 oh. Ni taas guys oh. Nice guys siya. Tuwaras ubos na magibutang agkuan. Niabot na mi. Okay na na. Murag gisukod man. Okay na. Narabay usa ka dadto mo sakay akong as likod lang siya. Dili las Jonas sakay sa kuha. Oh, diri ayaw kay asan igawas nimo diha? Ha? Diyan di mo igawas? Kay kami rin magdayon dito sa kuan. Gilamat. Sa ano na ba? Ikaw ko kana sa ba? Atos na gate pa dito oh. Sige. Basta kay ubanan sa anak ko ha. Kanang na gate diha nga katong dias dulo. Dai jud ah. Dai gate dito dito. Diretso pa. Diha. Pag hinay butang diha. Dire. Oo. Abli ng gitdaan. Katong git abli daan ba? Ayo. Abri raman di ay. Di sulod diri. Sulod na diri. Lagi na pasente pa riya. Oo lagi. Nabi daw yung CCTV. Pwede dito man sila halikod. So diya ma'am, niabot nami. Dito sa unahan. So diya nami ma'am B. Sulod na mo eh. Dari butas gilid. Gibutang tadi ha.
Sudah terus udah mulai. Ini siapa yang ikutannya Dere? Yan na kay na may sakan. Eh, sige, tatin mo sa di. Hah? Tatin mo sa di. Kan bagian itu menang bagian ha? Karena siya mau ikut Dere. Oh, wala kang biyan eh, ma. Gimana? Atau bang Dere yang nggak? Hindi mo ani. Yesus mana? Yesus. Apa sih sebutnya di sok? So, dari na sa gikwisto ma'am o sa iyang kuan, paahan dapit.
Ini sa butangan niya mga importante nga kuan. Importante nga gamit. Tupiasan niya sinina pa. Katupi mo niya sinina. Tanga na lang ako mo. Marinig mo ng kulog. Hindi mo nangkub na. Bagtang sa lalo. Daris ubos. Okay ra ka, Jung. Bagtang sa lalo. Iyo kay dadon man nato na. Andan mo din ako na. Guys na hatid na mo dari gijahang kuwang na lang sa lingkuranan. Gipapalit pud mini mami ni ja og lingkuranan. So, padung nami sa kuan yang boarding house. Na guys, daghan kay kasalamat ni Ma'am B. Salamat ka Ma'am B kay na napalitan na mo og lingkuranan. So diri sa mag-study. So na pud si adjust sa pwede sa magsuwat na. Pero pud inga na siya guys. So daghan kayo salamat Ma'am B niya. Na may widget si Crystal dito sa jahang dorm mara may puli niya og sa pindana. Cuma na ta guys. Kay si Crystal ning klase pa. Ang klase pa siya guys. Nice ka guys kay nice ka jud CR nay. Kuha na lang jud siya og hinlo. Gunahan sila mag-shower, na sila shower. So worth it ra jud ka jud guys og mahal kay kuan ja kuan ba tahimik na lugar ja dai yang kauban na speakers. Ilaran na silang panindutan ron ilag na sila dari. Pwede po rin libutangan og luagan siguro dana or rice cooker. So mo to guys kay pas Crystal kay nagklase pa. So guys, padung ko dari sa sud sa Sinpol guys. Kay among kuha na gid mga gamit sa dorm. Ganahan man ta na siya dari sa dorm guys kay kuan lagi ka nang safety ra kay siya dari. Problema lang jud guys kay lajo ka jud siya sa kananan ja layo pud sa kuan mga palitan sa gawas. Nya di man pwede dari makaluto. Mas maadyo man dito sa bahalag-bahalag yang kuanan kay makaluto man sila nya. Makasibra sila sa mga pagkaon ba. Nindot jud rin ta guys. Nya sa usa ka room walo sila di sa maka concentrate og tuon. Hindi abuga din nak. Nang si kag ubuhon. Mingaw na kasi mohong room diha nak. Yung higdaanan. Mga higdaanan ni Crystal guys sa ibabaw guys oh. Nya kuha na sila ka buok diri. 8. Walo na sila ka buok diri. Kita sa ni sister. Itong tura na anak. Ya. Oh, bitbit na na. Ang ginihinayag hako ito gihang gamit. Yo. Bye. Amping love you. So, di na guys, gihakot na mo ni dyan mga box. Tag 100 ba ay 500 then ay 100 lang. Dili mo orang sila dinak. Pa. So, di na siya mamo. Kasi din ko diya si buhang kuranan.
Salamat mami, nice kayo. Mura nakag Salamat may kay na. nakabalhin siya. Na jud ko tawon. Pero gipawian pa jud siya dito. Mangiti pa mi ni Ate Ison. Gamit na mo ko ni sister. Pero 1 month pa ko dito sa dorm niya. Bayaran pa na ko sa kabulan ako magpuyo dito. Okay naman daw. Kaya naman tayo yung puli. Ano tayo nag-inquire. Salamat mami. Salamat ni. Ikagabihan jud mi mami kay amo jung gihuman tamanan kay aron di nami magbalik-balik. Kani sa ilawong bundak imong box nak dito ka. Ako lang naikuan. Lumutang. Kaya ang ilawong pwede ra man siya mabutangan og mga box. Nga matago ra pud kay na may mga sleeper. So nice na ang cabinet nga dayon higda na sa diha din dayon mag kuha na sa dayon. Hala burnout ko. Burnout. Kanang kuan ko. Lubat. Grabe balingat ko babay na. Kaya babay ha. Jojo pag kuan na sa gawas. Kaya lagi ba? Ipan na lang electric pan pwede man siguro na. Asa yung muslim ba ko kanina? Wala pa kayo. Pagkaon mo Wala pa ko. Magpuyog namin ni Ate Ison. Bye bye, love you. Babay na. Bye. Padlock lang na. Ay. Hi! Nakita ko din. I love you pa ko. Thank you. Hala. Nakatabangi dito. Nara si Is, Mambio. Nara si Is. Bigat na kasi mo balay? Oh, hala na yung mami. Wala. Wala niya. Isakyan na ba? Makumiyot ka? Gikan ka sa kuan. Boarding house. Ipadapin mo ko na. Hi, nice to meet you. Hello, bapa ni si Is. Nana kong ante o na. Sige siya. Ay, ate Is. Nara si Is. Siya nga igbalhin kung wala si Is ha. Wow. Pinangga ko kanya. Wow. Super. Is lang yun yung kuwan. Mami, nara si Is, mami. Sige siya. Sige siya si Is. Kamusta si Is? Nakapasar na si Is. Nakapasar ko. Sige na baba. Thank you, mami. Hinatid Yeah, mo. thank you for thank you for praying. It worked. God is good. Yeah. Oh, nalipas Yeah, si kunana Crystal. kay Kuyog mag-church. Yeah. Mata church. Bye-bye. Love you. So guys, mga buntag na tuntanan guys, karang wala ko kapag vlog pag uli na magabi kay gabiin namin nakaabot ni Papa Eddie darin siya nalubat pug ko. Manang salamat ka ni Mambi kay na plaster niya si Cristilda to. So makakita jud mo sa sitwasyon ni Cristilda to sa dorm, grabe ka nang crowded ka sila anja. Basta pagkakita na to gahapon murag la luway jud ay kaadus Cristilda sa iyang sitwasyon dito sa dorm anja. Katong mga ning comment bitaw nga kuan kanang masipti-sipti rin jud kaadus Cristilda to sa ihang sa dorm. So mangita jud si Cristilda ka ng maka tuon siya, makatarong siya sa siyang pag kanang kay ang nursing jud guys kay bawo naman jud muda na nga 24 hours na sila magtuon nga na anja. Di man sa makaadto makatuon dato sa iyang room kay kanang crowd lagi sila anja. Sagol sila dato guys na ay laing course okay ra taog atong tanan ni jang mga ka roommate bahalag walo sila basta puro sila mga nursing kay rong mag-uban ra sila og kanang tuon ug magtuon tong iyang mga classmate magtuon pud sa manang mura siyang maikag bitaw siya sa man ay magistorya ni sister gahapon nga nice ra jud ato didto mas komportable jud kay ko dito sa uan sa dorm kay wala gyud bakante guys naapoy bakante dito sa ubos guys 3-2 so 3,200 gihapon ang monthly dito sa aircon na may aircon dito nga dorm pero 3-2 pud siya lagi na malagi na yung si Christy ganahan as 3-2 malidto so gi bansay-bansay jud namo guys nga 3-2 pud dito sa dorm nya di sila makaluto useless lagi hapon guys kay ag importante jud ni Christy ang pagkain so sila makaluto di sila okay bisag rice kanang isaksak ba kanang rice cooker ha bawal man dito sa dorm na bawal ang rice cooker na sila dito kanang kanang initanan ra kanang ubin ra kanang na sila sedan pwede ra iinit ra nga na so katong mga ning comment di ay dadto sa hang comment aw sa hang vlog nga nag kadto lagi mindis ni Agi nga
Ano ko nung balhin-balhin si Cristel. Si Cristel magbalhin-balhin ma'am. Karon pa na siya ning balhin. So siguro ma'am wa ka kadto makasubaybay sa hang vlog kanang nimbalhin si Cristel tong time. Nimbalhin to siya of course. Pero wa siya magbalhin-balhin og kanang boarding house. Diya katuman ning comment nga September si Cristel diya katunan ning comment nga kanang magdelikado ang sunog, murag delikado ang sunog dato guys kay ang pikas dadto mura sa og kanang bakante nga lote ra ba. Way mga bahay kana anja. Ang mga bahay nara dali sa to agihanan namon ay mga bag-ong nagpatukod gana. Pero safety delikado ang kada agihanan nila dadto na ay mga CCTV. Anja kanang ampulan ta guys nga kanang ang amo manggunggi huna-huna guys nga kanang makatuon ra siya kanang di siya mandisturbo nga na kay kuan lagi si Cristel guys kanang focus di siya sa pag-eskwela kay labi na nga nang nandiyan siya mag-focus sa eskwela guys kay di ba lali magbayad og tuition di tanan pero bisan pa siguro ganang white tuition si Cristel guys daan na din na siya nga naa siya mga pangandoy gusto di siyang maabot ang iyang mga pangandoy. Nja malagi to ningan si Mambi nga wa siya nagmahay nga isang ipa-eskwela si Cristel kay nakakita siya sa mga grado ni Cristel kanang hindi basta-basta ba dyan ang nursing guys kay grabe dyan ng kalisod pero grabing taas ka sa grado guys sa ijahang ka klase pila to pa 37 sila ka kuan 37 dyan ang section dyan 5 ra sila ang 5 nga ang uban kay remedial tanan. Mga to si Is guys, si Is kanang naaway si Jack kay naman sa igi. Isa to kang Is remedial to yaha o nintik. Kuno naman ya. Nintik sa usub ba kay. Kuno lang sa ka-points ba niya. Aw remedial lagi. Nag-remedial si Is matong naaway si Is ug kanang kuan kay matong nang giampo pa dyan mo si Is nga kay butan ka to si Is guys. Nga mo ay naka uban ni Cristel. Diya ba to murag gi kuan jud gidungog jud ang mga pag-ampo kanang nag-classmate ra pud sila. Nag-classmate ra pud sila ni Iso. Nagrabi jud lang lipayag hapon guys nga kuan ja. Timing lagi pud nga padung na mimuli kay among giapas lagi ag barge kay ang barge ba tama na alas 10. Ang last trip mo tumang giapas namo man ang dali mi gawas ni Papa Edi. Diya gidara pud ang motor ni Papa Edi kay aron di mi hassle og kanang pliti-pliti kay mahal kaso ang pliti-pliti dito guys kay sakay kag tricycle nangita ako og kanang gingkuranan ni Cristel kay sakay kada to 20-20 pud kada sakay ka naman ang nagdana naman mig motor karga na naman dyan ang motor dito guys libre na ang sa pasahero mato nga nakauban man pud di ang pagumangkan gahapon pagumangkan ni Papa Edi mato na libre sa kay libre man ang pasahero sa 300. Unja mara to guys kanang salamat to ako maninda man lagi ta ko unja ni man si Mambi nga di sa ko maninda kay amo sa nga si kusuon lagi si Cristel kay mo lagi na love ka jud si Cristel guys. Salamat sa kadto Mambi sa imong pag-love. Di lang ni Cristel namo. Among tanan dari Mambi salamat. Unja siguro mag-start siguro ko paninda nagkakuan na naman kailanganin na pud ko paninda na pud ugma kuan na kanang Miyerkules na unja Huwebes Biyernes. Tulo na lamang kaadlaw unja langanin pud ko kuan manang Lunes na lang jud ko ni mag-start siguro paninda guys. Kaya kinahanglan jud ko paninda guys kay kamong mga konsumo dari kamong mga bayronan sa mga bill dari man nang jud ko mga nginabuhi. Kaya karon guys mo pahuway sa ko karidjut kay mo jutin lang mo ko dito sa hang amo kay sayang pud ang adlaw ko mabuhat. Daghan ka jud ko kajug buhaton lagi sa bahay lagi pud dari. Maro to guys daghan ka salamat ninyong tanan guys ug labi na ni Ma'am Bisminda ang ginuorad jay mo baal sa ijuhang ka maadyo ninyo tanan guys. Maro to see you my next video guys. Grabe pang ka laban daghang usa. Piyahe lagi namo arang kainit.